Ang Pentateuch o ang unang 5 ka libro sa Karaang Testamento nga giila nga libro sa mga balaod. Una, mao ang libro sa Henesis. Ang Henesis naghulugan og sinugdan og naghisgot og katigulangan sa katawhan sa Israel. Mga luhan 12 hangtod 50 mabasa sab dinhi ang unang panglantaw sa plano sa Dios sa pagluwas sa kalibutan, mga luhan 1 hangtod 11. Ang mga uluhan 12 hangtod 50. Ang uluhan 12 nagsugod sa kaagi sa mga patriarka ang katigulangan sa Israel. Ang sinugdan ining balaang kasaysayan nga mobag-o sa kalibutan, ang pamilya sa mga magtutuo. Si Abraham og ang mga anak niyang lalaki, kay wala may kaugalingong yuta, walay permanenteng kapuy-an gawa sa hinimo nilang mga tulda. Uban nila ang mga karnero og asno, og ang kanunay nangitag mga atabay og dapit nga kasibsiban sa mga kahayupan, kay mga langyaw man, gitamay sila sa mga lumulupyo sa syudad og kalungsuran. Apan sa tanang kanasuran sa kalibutan, sila'y nakadawat sa yuta sa saad og panalangin. Ang unang mga uluhan sa Henesis gisulat aron pagtudlo sa kalugan sa kasaysayan og sa kalibutan ngatong gipuy-an. Nganong dunay mga binuhat, unsa man ang tao, nganong mamatay man siya. Kining bahina dili kasaysayan sumala sa atong pagsabot ini karon, kay wala ni ibasi sa tinuod nga panghitabo sa konkretong katawhan. Mga istorya ni og sambingay nga nagdalagbuhing mensahe sa pagtuo. Si Adan, si Iba, si Noe, mga tao sa nangaging panahon og sa ato karon. Kinsay nagsulat sa Henesis? Dili usara ka tawo ang tigsulat ini kung dili daghan. Sa panahon ni Hari Solomon, napulo ka siglo sa wala pa si Kristo, ang wala mailhi nga tagsulat apan kasagaran gitawag nga Yahwista, mo'y nagsulat sa unang sugilanon sa katawhan sa Dios o gipasiunhan sa istorya sa paraiso. Siguro nga siya rapoy nagsulat sa halos tanang istorya ni David sa mga basahon sa Samuel. Sa pagsulat bahin ni Abraham, gigamit niya ang dagang handumanan o kasugiran nga gipasapasa sa mga Israelita sa lain-laing kaliwatan, alang sa unang bahin sa Henesis nga wala maghambin o kasaysayan yang gigamit ang mga istorya sa kaniadto o sa karaang Babilonia nga may nabantog nga mga balak nga naghisgot sa unang magtiayon sa paraiso sa dakong lunop ug uban pa. Gikutlo sa tagsulat ang daghang bahin ini apan gipang-usab aron mapadayag niglawom nga mensahe sa plano sa Dios alang sa kalibutan. Sa ikasiyam ka siglo sa wala pa si Kristo, dunay laing tagsulat nga gitawag og Elohista, ang nagsulat sa kasaysayan sa mga patriarka og ni Moses. May mahigayon nga gisubli niya ang gisaysay na sa Yahwista, apan sa laing pagkasulti. Dayon gihiusa ang duha o gisagol, labi na ang mga tudling nga naghisgot sa maurang tima. Sulahinang panahon, sa nabalik na ang mga Hudiyo gikan sa pagkabihag sa Babilonia, mga 5 ka siglo sa wala pa si Kristo. Ang ilang mga pari midugang daghang parapo nga mailhan nato sa mga italics. Mga pari nga nagsulat sa balak sa 7 ka adlaw nga pagmugna sa kalibutan, sinugdan sa Henesis og sa tibok Biblia. Ang libro sa Exodo. Kalingkuwasan sa Ehipto ang Exodo. Alang sa Biblia katinglah ni nga buhat sa Dios. Ang kalingkawasan sa yuta sa kaulipnan ngadto sa yuta sa saad. Ang Dios naglingkawas sa iyang katawhan sa dakong kusog og sa kamot nga gali sa Israel nga maiyang katawhan og nagpagawas nila sa kaulipnan sa Ehipto aron pagbalaad nila tali sa ubang katawhan. Ang Exodo o ang kalingkawasan sa Ehipto sinugdan sa kasaysayan sa katawhan sa Dios. Si Moses ug ang iyang katawhan nagdugay sa mga tuburan sa Sinai. Didto gihatagan sila ni Moses sa balaod ni Yahweh uban sa kasuguan. Si Yahweh, Dios nga nagdili sa Israel, pagsimba sa mga Dios, hinunua si Yahweh lang ang ilang alagaran. Si Yahweh nga labaw sa bisan unsang mahuna-hunaan sa tao,
dili buot nga buhatan o bisag unsang imahin o larawan, ayaw pagbuhat o kinulit nga mga Dios-Dios. Si Yahweh naghatag nilag misyon pagpanagsayuta sa Kanaan alang sa Israel. Ang taas nga kasaysayan sa katawhan sa Dios nagsugod sa Exodo. Kining unang kasinatian nakapaposible sa ubang kasinatian nga matagan lag katumanan sa pag-abot na sa manluluwas. Ang Exodo gisulat sa tagsulat sa Henesis. Tan-awa ang pasiuna sa Henesis may tungod sa mga Yahwista, Elohista o mga pari. Ang iba natong tuuhan nga ang tanang hitabo sumala gyud sa gisaysay sa Exodo. Una sa tanan tan-aw nato ang pipila ka punto. Ang karaang magsusulat gitawag og Yahwista sa mga batid sa Biblia. Nagsulat sa kasaysayan pinasikad sa naglain-laing dokumento nga bilihon sa kasaysayan, bisag mahigayon nga ang panghitabo gihulagway pinaagigbalak. Ang ubang magsusulat hinuon naggamit sa kagawasan paghanay sa istorya ug ang unang gitagad mao ang pagkutlog bag-ong mensahe gikan sa karaang hitabo nga gipili sa Dios aron pagtudlo og paglingkawa sa Israel. Kun mao na, dili ba di ay makasaysayanon ang mabasa sa Exodo? Duha ka butang ang sigurado. Una, dili angayang isipon nga insakto ang paghulagway sa sitwasyon kundi pagpahinumdum sa katawhang Hebrew sa gitipigang kasaysayan. Human mulabay ang daghang siglo, gipaningkamutan nila pagdiskubre sa kahulugan sa ilang padulngan isip katilingban. Apan sa laing bahin, kining paghulagwaya nga mahimong gipahaumlang o gisayon nga sabton o gihimong mito sa lamin sa mga timawa og dinaog-daog, dinhi mahibaw-an nila ang mga problema og mahukman ang ilang paningkamot sa pagpadulong sa tinuod nga kagawasan. Sa tibok dagan sa kasaysayan, gisubli-subli sa mga tagsulat sa Biblia, paghisgot ang panghitabo sa Exodo, sa katuyuan nga mapakita kanunay sa paagi sa katawhan, giunsa sa Dios paggiya nila ngadto sa bag-ong kalingkawasan. Sa samang paagi, malantaw nato sa Exodo ang unang paghulagway sa pagpakigbisog karon sa katawhan sa Dios, ang simbahan, batok sa panglutos, pangdaog-daog, pagkabuta, sa kabangis, kahakog o kahadlok. Ang libro nga Levitico. Sa 40 na kaadlaw si Jesus, gihalad siya sa templo, sumala sa balaod ni Moses. Naghalad sila alang niya, og usa ka parisan nga tukmo, sumala sa nasulat sa balaod. Daghan pa ang pananglitan nga nagpakita nga si Jesus na tawo sa katawhan nga nakatukod og lig-ong tinuuhan. May mga pangulo na sila, tulumanon, pangilin og daghang balansayon og kostumbre nga gituuhan nila nga makapahimuot sa Dios. Sama sa mga karaang katilingban, ang tinuuhan sa Israel nalambigit pag-ayo sa panggamhanan og kultura. Ang kaparian day gitugtan paghiling sa sanlahon. Mao ni ang hinungdan konserbatibo kini mga katilingbana. Supak sa bisan unsang kausaban, nagto sila nga gihan-ay sa Dios ang ilang gipuy-an, busa dili ang usbon. Sukwahi sa ubang nasod, ang mga pari og propeta sa Israel, nasad nga ang kasaysayan, nagpadayon paglambo og kanunay naghimog kausaban. Hinunua, gipalambo pod nila ang mga balaod sa tinuuhan og estado. Apan sa panahon ni Jesus, lig-una ang paggamot sa mga konserbatibo nga nakatukmod ni Jesus sa pagsaway og pagpanghimaraot sa tinuuhan nga kutubra sa pagpatuman sa naandang balansayon og tulumanon. Mipatin-aw sab si Pablo nga kining balaura og tulumanuna anging bansayon sa mga Hudiyo lang, dili sa katawhan nga lahig grasa bisan sa pagkakabig nila kang Kristo. Ang mga lagda og balaod mabasa gihapon sa Biblia og makutluan og mga pagtulunan. Makita nato nga sulod sa kapid-an ka siglo, nagtudlo ang Dios iyang katawhan, ginamit ang kaugalingong kultura. Angay timan-an nga ang ilang balaod wala isulti kanila sa Dios gikan sa langit, gimugna ni sa kaparian. Ang tinugyanan sa reliyosong pamatasan sa katawhan. Kini mga balaura o balansayuna, bisag kinaraan ulayo ra sa atong kultura o kasinatian,
Kung basahon uban sa pagtuo, makutluan gihapog bag-ong kaamguhan sa gisugo kanato sa Dios. Kadaghanan sa balaod sa Biblia makita sa Levitico, sa mga Numero o Deuteronomio. Gitawag ni Levitico kay mga balaod mani nga angay mahibaw-an sa mga pari gikan sa tribo ni Levi. Gibansay ni og gitudlo og may tulo ka dagkong bahin. Una, mga balaod sa mga halad sinunog, Kapitulo 1 hangtod Kapitulo 8. Kaduha, mga balaod sa putli og hugaw sumala sa ritual, Kapitulo 11 hangtod Kapitulo 15. Ang ikatulo, ang balaod sa kabalaan, Kapitulo 17 hangtod 26. Libro sa mga Numero. Gitawag dig mga numero kay nagsugod man sa paglista mga numero sa usa ka senso sa katawang Hebreo. Susama na sa nasgutana sa pasiuna sa Levitico ang senso, ang panghitabo o pamahayag sa Dios kang Moises, pamaagi sa pagpadayag sa mga balaod nga giusa o giashasan sa mga pari sa Israel. Ang mga uluhan 11 hangtod 14 o 20 hangtod 25 hinuon ang ayang lainon og tan-aw. Makita dinhi ang naglanaing tradisyon og ang karaan kaayo mga saysay nga nahinumduman sa didto pa sila sa kamingawan. Muhingpit ni sa mabasa sa Exodo. Libro Deuteronomio. Ang Deuteronomio ikaduhang balaod. Gigamit kini ngalana kay ang maong balaod nahimutang man sa Biblia human sa mga balaod sa Levitico o mga Numero. Apan bisan pa ini, kining basahona unang nasulat sa nasgutang duha ka basahon. Ang una ning lakang paghiusa sa kasuguan o mga kustumbre sa Israel aron pinaagi sa balaod makaplagan ang tinuod nga kinabuhi. Dihang giashasan ang Deuteronomio sa ikapitong siglo sa wala pa si Kristo, milabay na nig kapin sa 500 ka tuig sukad sa talagsaong kasinatian ni Moises uban sa Dios. Ang yuta sa Kanaan gibuntog nila og natukod ang gingharian ni David og Solomon unya. Nabahin ni ang labing dako og maswagong dapit sa amihanan gingadlag gingharian sa Israel nga nailog sa langyong nasod. Sa maong panahon nagatubang sa samang hulga ang gingharian sa bagatan, ang gingharian sa Huda. Ining panahona na sinati sa katawhan ang balaod ni Yahweh nga nagpadayag sa hinungdan sa ilang kaparutan og nagtanyag og kahigayunan sa kaluwasan. Nalimtan kining basahona sa templo panahon sa panglutos ni Manasis og nakaplagan sa tuig 622 sa wala pa si Kristo sa paghimo ni Hari Osias o dakong kabag-uhan. Ang Deuteronomio gidawat sa katawhan sa Israel og sa ilang kadagkuan isip pulong sa Dios og pagtulon-an ni Moses. Apan gisulat ni sa mga pari og propeta aging sumada sa kasinatian nila sa tibuok kasaysayan. Sama sinatabo sa unang basahon sa Biblia, gibutang sa tagsulat ang Deuteronomio sa baba ni Moses ang wali nila sa katawhan. Nagmugna silang paagi sa paghanduraw nga sa wala pamamatay nakakita na si Moses sa masulubong dangatan sa katawhan. Gihimo nila nga maiya ni Moses ang mga pasidaan og balaod nga makaluwas sa Israel. Apan sa pagkatinuod ang Deuteronomio, naggamit sa mga wali sa mga propeta mahitungod sa hustisya ug gugma. Ang unang paningkamot sa kalibutan, pagtukod og katilingban nga dunay inigsuunay. Nagmando si Moses sa pagbuntog sa yuta sa Kanaan. Gisgutan sa Deuteronomio nga kay gasa man sa Dios kining yutaa, tumanon sa Israel ang balaod aron mailaha ang yuta. Naghiskot pod si Moses sa pag-alagad sa Dios, samtang ang Deuteronomio nagpadayag sa mga importanteng balaod sa paghigugma sa Dios. Unang nahigugma nato ang Dios, walay gipihig ang iyang gugma. Apan makadawat sa talagsaong gugma ang gitawag sa pag-alagad sa Dios. Ang pagluwas niya sa katawhan sa Ehipto, dakong kamatuuran sa dako niyang gugma sa Israel, gugma nga nagmatuod sa Dios nung pagpangilabot nga labaw pa sa kinaiyahan. Busa kinahanglan tubagon sa Israel ang Dios, pinagi sa gugma nga nagsukad sa kahiladman, balaod ni nga wala masakop sa napulo ka sugo. Ampingan sa Israel ang pag-inunungay
maghigugmaay o magpasayloay sila o maghiusa sa maorang templo sa Jerusalem. Ang hustong pamaagi sa paghigugma sa Dios maong paghimo ini nga matinud-anon.